A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress. The Paul Lines, ABS-CBN, bring you Christ the Healer. In this Mass, we pray for the following: for the healing of Asuncion Guaren, Josephine Retuya, Lita Manlangit, Lucy Canora, Judith Escuadro, Tate Segura, Beatriz Roble, Ruben Gonzalez, Jose Nierva Jr., Dominga Reyes, Maria Cleofe Clarin, Felisa Ofelia, and Cherry Ann Ceniza. For the good health of Chan Chin Lam and family, Joseph and Vidal Espelita and family, Arlinda Paraz and family, Nathan Thomas Ho, Boy and Nelly Clarin, Teresita Acantilado and family, Neil Sailoon, Jenil Sabal and family, Hipolito and Leonida Cameros. Thanksgiving offered by Dr. Leonita Caing and family, Bernadette Maaghop, for the gift of life of Mateo Lucas Acantilado. Special intentions of Divina Albano and Emily Enriquez, Joseph Jean Maaghop, for a fruitful, ongoing Christian life program of the Couples for Christ. Blessings for all TV Mass sponsors and benefactors, especially for Cherry Ocañada, Nick and Zenaida Villanueva and family, and a donor from El Monte, California, Agnes Abadia, Ludi and Emilina Ocañada, and Mary Angeli Ocañada. For the safety of overseas Filipino workers and seafarers, especially for Barbara Pantoja. For the eternal repose of the souls of Manuel and Juanita Gotianoy Uy, Conciso Go Macias, Reparina Banzon, Gabriela Rama, Erlinda Enriquez, Fernando Banzon Jr., Fernando Banzon, Bienvenido, Lilia Gamaliel, Felipe Justino, Gonzala, Nenita, Antonio Jr., Antonio Sr., Simeona, Concepcion, and Eduardo Enriquez, Jose, and Concordia Nakwa, and all the souls in purgatory. Happy Easter! Karon mao ang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Si Kristo buhi. Si Kristo nagmadaugon. Siya namatay apan nabanhaw ug wala nay gahum diha kaniya ang kamatayon. Mga igsuon, muduyog kita karon sa tibuok simbahan niining santos nga misa uban sa tumang kalipay ug pagmaya aron pasalamatan si Kristo ang atong manunubos. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord.
and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice! Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang kalinaw, manaa kaninyo. Manausap kaninyo. Malipayong Pasko sa pagkabanhaw, kaninyong tanan, ilabi na sa atong mga igsuon, nga nagbasakiton karon, ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, maghatag unta ninyo, ug paglaom, ug kusog. Si Kristo usab, nagtigom sa tanang katawhan, diha kaniya, ug naghatag og paglaom kaninyo nga mga nahilayo sa inyong mga banay ug nagtrabaho karon gawas sa atong nasod. Aron maadlam kita sa pagsaulog ning santos nga misa, ato karong hinumduman ug hinulsulan ang atong mga sala ug atong pangayoon ang pasaylo sa Ginoo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busan na ngamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan na inta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dado na kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ug kanais sa iyang mga tao dinig sa yuta. Pinoong Diyos langitong hari, Diyos Amahan makagagaw sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagagay kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesukristo, bugtungan at samahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawag ang sasala sa kalibutan, kaluhin kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawatan ang palamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay
sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na mahal. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Mag-ampo kita. O Dios nga karong adlaw pinagi sa imong bugtong anak. Giablihan mo pag-usab alang kanamo ang ganghaan sa kinabuhing dayon. Tapos mabuntog ang kamatayon. Itugot kanamo na ngamuyo kami na nagasaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo. Nga babanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi. Pinaagi sa pagbag-o diri kanamo sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak. Nabuyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon nailako na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan, mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaret nun, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit, ug giayo niya ang tanang giyawaan. Kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan nga iyang gibuhat. Didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya, pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan, nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw, ug gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tao, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami ug nanginom uban kaniya, human siya mabanhaw. Ug gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios, paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta, nga nag-ingon, nga ang tanan nga nagtuo kaniya, pasayloon sa ilang mga sala. Pinaagi sa gahom sa iyang ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo, magsadya kita ug magmaya. Pasalamati ninyo ang Ginoo, kaluoy niya nagalungtad sa kahangturan.
kasultihang balay ni Israel. Kaluoy niya way utlanan. Ang iyang tuong kamot sa Ginoo, iyang gibahakyaw uban sa gahom. Dili ako mamatay, kundi mabuhi. Isang yaw ko, iyang ngalan. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kahanto. Sa Ginoo mahimo kining tanan. Kahibulungan sa mata, kini ang adlaw nga ginhimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya. Kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug magmaya. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Kulusas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atuas sa langit, di naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Una-unaa ang mga butang langitnon, dili ang yutanon. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod ninyong kinabuhi mao si Kristo, o ginigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, ug muambit sa himaya niya.
ang pulong sa Ginoo. Sekwensya. Ngadto sa biktima sa Pasko maghalad og mga pagdaig ang Kristiyano. Ang kordero mitubos sa mga karnero. Si Kristo nga walay sala ngadto sa amahan mipahiuli sa mga makasasala. Ang kamatayon ug kinabuhi nagatbangay sa katingalahang panagway. Ang tagiya sa kinabuhi nga namatay, buhi naghari sa tunhay. Maria, imo kaming sultihan, unsay imong nakita sa dalan. Ang lubong ni Kristo nga buhi, nakita ko ang himaya sa nabanhaw nga hari. Mga manulundong saksi, habol ug biste. Si Kristo akong kalauman na banhaw. Siya ngadto sa Galilea, muna kaninyo paglakaw. Nga si Kristo matuod nga nabanhaw, sayod kami. Ikaw, hari nga mananaog, kami in taon kaluy-i. Amen. Alleluia. Namati sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaaken ninyo. Ang Santos Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa. Si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya og miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Jesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kun hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya og iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan. Ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Jesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundi gilukot og gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan, misulod usab ug nakakita siya ug mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kaygon ikaw, O Kristo. Nining pagsaulog nato, paghandom nato sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo, miagi usa kita sa Semana Santa, sa mga adlaw diin ang atong Ginoong Hesukristo gisakit. Sugod pa lang sa Domingo, sa pagbindita sa Lukay, atong gibasa ang pasyon, sumala ni San Mateo,
diin gisaysay ang mga kasakit sa atong Ginoong Hesukristo, sugod pa sa pagluib ni Judas kaniya hangtod sa paglansang sa krus. Nining mga pagsaysay, dili nato kalikayan nga makailata og mga persona nga sa atong pagsabot mga dautan. Si Judas, ang katong kawatan nga nagbiay-biay sa atong Ginoong Hesukristo, si Caiaphas nga mirekomendar nga siya patyon, si Pilato nga nanghugas sa iyahang kamot, ang mga sundalo nga nagpaantos sa atong Ginoo nagbiay-biay kaniya. Kining tanan mga taong dautan. Gani kung atong balikon ang pagbasa o mga nobina o mga way of the cross, imo nang ato nang basahan ang mga pulong nga mga tampalasan. Mga tampalasan nga mga sundalo, mga tampalasan nga mga tao nga nagbiay-biay o nagangkon or nagpetisyon nga atong Ginoong Hesukristo patyon. Muna sa dihang magsaulog kita sa iyang pagkabanhaw, atong gibasa dinhi ang kabahin sa ebanghelyo nga siya di ay nabanhaw, basin baya og atong hunahuna diha sa atong kasing-kasing nga kini nabanhaw na, manimaos na ni sa mga tao nga nagpasakit kaniya. Dili ba sa sugat, pagsaulog nato sa sugat, naay uban nga mga pasundayag nga dili lang ihulagway ang atong Ginoo nga nabanhaw, kundili sa katapusan si Judas ibitay dito sa lubi, unya sunugon. Dunay mga inana nga mga pasundayag sa sugat, kabahin na sa atong pagpasundayag, pagpahinumdom nato sa kamatayon, pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Apan ko ng atong hunahuna, maulang gihapon nga ang atong Ginoo gisakit sa mga dautan ug sa iyang pagkabanhaw, kadtong mga dautan magbantay lang yod. Panagan mo kay nabanhaw na ang among Ginoo nga inyong gisakit. Basin baya og we miss the point. Nga wa di nato masabti ang atong mga gibasa ug ang atong mga gisaulog. Kay naara gihapon sa atong hunahuna ang paghimo og distinction sa mga dautan ug mga maayo. Mura og ang atong Ginoo nagluwas lamang sa mga maayo ug way labot ang mga dautan. Apan sa tinuuray, ang atong Ginoo nagpakamatay kang Pedro, ingon man kang Judas Iscariote. Ang atong Ginoo nagluwas sa buutan nga kawatan, ingon man sa dautan nga kawatan. Ang atong Ginoo naghalad sa iyang kinabuhi sa katawhan sa Israel. Kadtong mga tao nga mituo kaniya, lakip na usab niyadtong wa mutuo kaniya ug nagbiay-biay kaniya. Ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang paghalad sa iyang kinabuhi nagluwas sa tanan. Apan dili tanan maluwas tungod kay dili man ang tanan mutuo kaniya. Apan wa na magpasabot nga kung kita mituo kaniya unya kadtong wa mutuo kaniya, nayuntang po nga dili makadawat sa kaluwasan nga kita manghimaraot niyadtong wa mutuo. Ug gani maningkamot pagpuo sa tanan
nga wa mutuo. Sa mga taong dautan, kay lagi kita mga maayo. Dili na mao'y mensahe sa atong Ginoo nga nagpasakit ug karon na banhaw. Kay lagi siya nagtudlo kanato pagpasaylo sa mga nakasala kanato, even pagmahal niyadtong mga tao nga nakapasakit kanato. Di agud sa atong kinabuhi, sige mangutagtan-aw og teleserye. Unya, sa teleserye, nagyud nay bida, nasa'y kontrabida. Nya kanang mga bida, mga arang-arang gyud nagnaw. Ang mga kontrabida, mga laksot og naw. O doon na may mga arang-arang og naw nga kontrabida, pertisang taasag kilay. Ipakita gina siya nga kini maayo, kini dautan, unya ang mga maayo daog-daugon sa mga dautan, sa mga kontrabida. Unya hapit na mahuman ang teleserye, mubawas na dayon to ang mga gidaog-daog. Nya mo yung nita, kana. Muratag dunay cathartic experience ba? Ang atong huna-huna gikondisyon nga dinhi sa kalibutan adunay dautan, adunay maayo, unya lakip kita sa mga maayo kadtong mga dautan atong panimaslan. Apan dili baya kasimple ni ana ang tinuoray. Kay wala begoy tao nga maingon nimo nga lakip ni sa mga maayo, nya kani siya lakip ni sa mga dautan. Nagsagol-sagol baya ta. Puros ta mga kabang. Naglain-lain ang atong kolor. Ang usa nato kakilay maluluyon, ang pikas kilay nato taas kayo. Kay kita nahasakop sa mga tao nga kinahanglan luwason, mga luwasonon sa atong Ginoong Hesukristo ug nagkinahanglan sa pagbag-o kanunay sa atong kinabuhi. Mao na nga bisan unsa pamanta ka maayo, nagkinahanglan kita sa pagpaubos. Ug bisan unsa man kita kadautan, gihatagan gihapon kita og paglaom. Dili unta kita magpada sa bulog sa kultura sa kalibutan nga gilain ang mga maayo o gilain sad ang mga dautan. Dili unta ta magpada sa mga pulong sa ubang mga tao nga nag-incite kanato sa pagkasuko niyadtong mga tao nga gituhuan nga dautan. Kana bitong pagpamalikas. Kung mamalikas ta, nagpadayag ta sa atong kasuko. Pero ang intention gyud sa pagpamalikas mao nga kung ikaw nasuko niya ng tao nga imong gibalikas, buot sag ka nga ang ubang mga tao nga nakadungog sa imong balikas masuko sad niya ng tawhana. It's an incitement to hatred. Muna nga dili gyud maayo nga makat-on ang mga bata og pamalikas ug di sad maayo nga katong nakat-on na nga mga tiguang nga sigig pamalikas magpadayon kay it's a form of scandal. Iskandalo. Ug unsa man na iskandalo nga imong giduhig ang uban sa imuhang kasuko, and hatred, anger is kung dili makatarunganon, nagduhig kanato ngadto sa sala. O kung atong duhigon ang uban sa pagkasuko ug pagbaton usab og kayugot sa ubang mga tao, kita nakahimo og iskandalo. Nahimo kitang hinungdan ng ubang mga tao nga waon ta maglagot atong gi-incite ang ilang anger ngadto ngining mga tao nga atong gikalagutan. That is not the way
of the Christian. Dili na pamaagi sa katawhan nga giluwas ni Kristo, pinaagi sa pagpadayag sa gugma sa amahan. Nga ang gugma sa amahan is universal, alang sa tanan. Ugaling lang doon na say mga musalikway kaniya. And the easiest way to reject the salvation, ang kinasayunan nga pagsalikway sa kaluwasan nga gihatag ni Kristo kanato, mao ang pagsalikway sa iyang gugma. Gugma nga wa lang gihatag nga na kanato, apan gugma nga gitunol diha kanato haron atong ihatag sa uban. And when we refuse to give that love to others, when we refuse to give that forgiveness ngadto sa uban, bisan pa og kita misangpit sa atong Ginoo na ingon, Ginoo, Ginoo, mituo ko nimo. Apan nagmagahi ang atong kasing-kasing. Wala gihapon nato madawat ang kaluwasan sa atong Ginoong Hesukristo. Because we are paying lip service sa atong pagtuo. Busa, magmaya kita, magsadya kita sa kahawasa nato sa atong mga sala, nga sa kinauyukan mausab ang kahawasa nato sa kayugot ug kasuko ug sa pagsabwag unta sa gugma sa Dios ngadto sa tanan. Hinaot pa unta. Mga hinigugma diha ni Kristo, pinagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, kita usab gilubong uban ni Kristo pinagi sa bunyag, aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, bag-uho nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanus agi salikway nato si Satanas, ug misaad kita sa pag-alagad nga makanunayon sa Dios dinha sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Busa, nagsalikway ba kamo kang Satanas? Nagsalikway. Ug sa tanan niyang mga buhat? Nagsalikway. Ug sa tanan niyang mga haylo? Nagsalikway. Nagatuo ba kamo sa Dios ang amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta? Nagatuo. Nagatuo ba kamo kang Hesukristo ang iyang bugtong anak atong Ginoo, nga gianak ni Maria Birhen, gilansang sa krus na matay o gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay, ug karon nagalingkod sa tuo sa amahan? Nagatuo. Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga simbahang Katoliko, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon? Nagatuo. Ang Dios ang gamhanang amahan sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanatog bag-ong pagkatao, pinagi sa tubig ug sa Espiritu Santo, ug mipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Goodness of God cries out, and the waters come to life with your saving grace. O Father of all, you gave us your Son to redeem us from the darkness of sin. Today the goodness of God cries out, and the waters come to life with your saving grace. Radiant is your joy, O God, and the splendor of your love is alive, alive. Today the goodness of God cries out, and the waters come to life with your saving grace.
Budang upitang adto sa Dios Amahan kinsa dili gayud mo pakya sa iyang alagad nga naglaom kaniya sa matag pangamuyo kita moingon, ikaw ang among pagkabanhaw, Ginoo. Ikaw ang among pagkabanhaw, Ginoo. Nga ang tibuok simbahan, sa tanang dapit ug sa tanang panahon, magsangyaw sa himaya sa pagabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among pagkabanhaw, Ginoo. Nga maligid na unta ang dakong bato, nga mitabon sa pagsinabtanay ug pag-inigsuunay sa mga tawo sa kanasuran sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among pagkabanhaw, Ginoo. Nga niining tuig sa parokya, ingon nga kahiusahan sa mga komunidad, masinati unta nato ang pagkabanhaw ni Kristo pinaagi sa atong pagpasaylo. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among pagkabanhaw, Ginoo. Nga ang mga masakiton ug himalatyon, mahupay unta sa grasya sa pagkabanhaw ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among pagkabanhaw, Ginoo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among pagkabanhaw, Ginoo. Nga ang walay pagkapalong nga kahayag sa nabanhawng Ginoo, magdanag unta sa mga nangamatay hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Ikaw ang among pagkabanhaw, Ginoo. Dios Amahan, padilaaba ang among kasing-kasing diya sa pagtuo, aron maglaom kami sa walay kamatayon nga gugma ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios ang Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, nagahalad kami sa misa nining among pagsadya sa mga kalipay sa Pasko, pinaagi niini ang imong santos nga simbahan, sa paaging katingalahan na bag-o pagkataog na alimahan. Pinaagi ni Kristo
among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among ibayaw ngadto sa inyo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay utan. Santos nga man, Dios nga tunay magagagahom sa tanan. Ang aig matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining gabhiuna, nining adlaw nga may mayaon. Kanus si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan iduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan. Nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuanga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon maghiusa kita sa pag-ampo pinagi sa mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa bakalangit, bagay unang imong anak, umabot ka namo ang imong gingbarihan, matuman ang imong pagbuot, dihig sa yuta, mayroon sa langit. Ang galano ng sa mga adlaw, ihatag ka namo karong adlawan. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Kung dili mo kami tinugyan sa mga kasulay, inunuan-luwas sa kami sa nabutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang ginariya, ang gahom ang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen.
Ginoo Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manao sa kanino. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit sa panihapon sa Ginoo. Ginoo dili ako angay ang kalawat kanimo, apaning pamulong lamang ug mamaayo ako. Bawat huni ng ibon sa pag-ibig ng aming
mag-ampo kita. O Dios, panalipdi ang imong simbahan sa mahigugmaon mo nga grasya, aron tapos mabag-o pinaagi sa mga misteryo sa Pasko, makadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Karon maghiusa kita sa pag-ampo alang sa mga masakiton nga nagsunod niining atong misa sa kahanginan. Ug ingon man sa tanang mga masakiton nga atong kaila, bisan gani kadtong wala na nag-ampo. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaanggo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit nahiusak sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew o kaninyong tanan nga ningtambong karon, daghang salamat. Salamat sab sa atong Mass Presider, si Most Reverend Dennis Villarojo, D.D., Auxiliary Bishop of the Archdiocese of Cebu. Sa atong choir, ang Brothers of San Pedro Calungsod. Ang atong mga pilgrims, ang Couples for Christ Communities, Cebu. Ang atong offerer, si Becky Peralta. Alang ni adtong gusto mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton, ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manakan ninyo. Ang Dios nga pinagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, nagahatag kaninyo sa kaluwasan ug sa pagkaanak nga sinagop. Maglipay unta kaninyo sa iyang panalangin. Ug gikan kaniya nga nagtubos kaninyo, nadawat ninyo ang gasa sa tunayng kagawasan, sa iyang kamanggihatagon mahimo unta kamong takos pag-uban kaniya sa iyang pagpanunod sa langit, nga mao ang kabilin away katapusan. Amen. Ug kamo nga nangabanhaw diha sa bunyag kay nagtuo na kang Kristo, mahimo untang takos nga mahiuban kaniya dito sa puloy-anang langitnon, pinaagi sa pagpuyo karon sa matarong nga kinabuhi. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo, mukunsad unta diha kaninyo ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Amen. Tapos na ang misa, dadaan ninyo ang kalinaw ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Umayot ihayag, purihin siya, at ating ibunyag, awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, Alleluia. At isigaw sa lahat, kalingan niya'y wagas, kayong lukhas sa lahat. Pag-ibig niya sa inyo ay tapat. Halina sumayaw buong bayan, magsusabay sigaw sa libutan. Ang ngalan niya'y ang kinsing-ningning na bituin, liwanag ng Diyos umaati. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y parangalan.
pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan, sa tanan. Ating pag-iwang pag-ibig ng Diyos sa tanan. Hallelujah! Nalaban ako sa buring pa.